Magnitude 3.8 nga linog na sinati sa probinsya sa Misamis Oriental nga epicenter niini ang Laguindingan. Nanawagan karon ng otoridad sa Katawhan nga mag-doble alerto, ilabi na nga daghang active fault lines sa probinsya. Ani ang report. Bandang alas 5 sa hapon adlawng Martes, gitay-og og magnitude 3.8 nga linog ang lungsod sa Laguindingan sa Misamis Oriental. Sumala sa FIVOX nga tectonic ang origin sa mong linog nga ana lamang sa 009 kilometers ang gilawmon. Nasinati sa Cagayan de Oro City ang intensity 3. Tungod sa panghitabo, gimando gilayon sa provincial government ang pagsuta sa mga infrastruktura sa probinsya. Kaloy sa Dios, walay danyos nga nahitabo. Gani naghatag din na og instruction si Governor Bambi Imano. Una katong pag-check kung doon na may damages. Ikaduha dayon og paglibot na bod sa interior lalawigan sa Misamis Oriental. Tungod sa insidente, hangyo sa provincial government karon ang kooperasyon sa Katawhan, hilabi na kung mutay og pagbalik. Kinahanglan magdoble amping hilabi na katong mga ana nanimuyo duol sa fault line sa probinsya, sama sa Mindanao Central Fault Line nga ana sa Barangay Santiago sa Hingoog City hangtod Davao Province. Fault line sa Balingasag hangtod Kabanglasan, Bukidnon. Tagulwan Fault Line gikan sa Tagulwan River hangtod Libuna, Bukidnon. Magsaysay Fault Line gikan Tagalogos River hangtod Agusan Provinces sa Caraga Region ug Lanao Fault Line nga nagsugod sa Barangay Lourdes sa Alubihid hangtod sa probinsya sa Lanao. Dili matud pakalimtan ang angay himuon sa panahon nga adunay linog aron malikayan ang kinabuhing makalas. Kung wala pay sinyas nga mugawas, dikit mugawas. No, magsama sa pagtago nato sa ilalom sa kaning atong gitaw nga door jams kana dako na siya, no, dako na ng tabang tulo ka tawo musigo diha o unsa man galing. Kaya importante nga atong ulo dili matagakan og debris kung manggaling may tabo adunay paglinog. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.